and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? It's a paternity test. Nagmatuod nga akong anak si Jira. Well, good for you. At least, wa ka niya tuntuhan niya Dapita. She was being true to you. Nga miingon nga inyong anak na bata. But I doubt kung unsay mong ikasulti ni ini karon. Here, tanawa. Sige na. Ako ganang kuha kaganina dito sa haya ni Noy Juan. Og tanawa kung unsay gibuhat sa imong asawa ni Andy. Tanawa. Iyang gihagkan siya bigil nga nagigda. Isn't that ironic? Nga samtang nagbantay ka din sa ospital sa inyong anak, siya ato akaron sa haya siyang apuhan ug laing lalaki ang gikauban. Oh. And to top on that, gawas nun kay sila makabuhat sa ilang gusto. Kaya ang inahan sa iyang lalaki, support na kaayos ilang tinago-tago nga relasyon. Stop it! Mao di ay nga baliwa lang para niya nga mobiya din sa ospital. Kay nasayod siya nga dili ka makapasagad sa bata. Busa okay ra nga wa siya dinhi. Kay ikauban niya dito sa haya si Andy. Stop! And I said stop! Di ko ba makasabot? ikaw ang nga magkasabot! Gibuang ka lang ni Abby! Gitonto ka lang nila ni Andy right in front of your face. And here you are, lonely, sad, resentful, and... Di ka bagyod mo hunong! No, I won't! Not until makita nimo ang dako nimong sayop. Ang imong pagpakabuang sa babae na laing lalaki ang gimahal. I don't care! What? I don't fucking care! Wa ko'y labot kung may lain sa gimahal. Wa ko'y labot kung wa sa'y pagbati na ko. Wa ko'y labot ilang tanan. Kaya ang may nungdanon alang ako karon, maong nga matibuok ang among pamilya. You're crazy! Dugay na! Busak palayo na nako, Phoebe. Hunungin ako. Kay dili na ko nimo. No! Sulti mo lang ka na. Pero dili ka na tinuod. Jeric, you need me. You will always need me. Dili ba himong mawa ang ako presensya sa imo kinabuhi? Mag-unsa naman lang unya ka kung galing mawa ko. Mag-unsa ko. Mas magmalinaw ang akong kinabuhi kung wa ka, Phoebe. Oh. No. That's not true. Dili na tinuod. Shit. Nakita mo na ang magibuhat. Mianhi ka lang aron magsaba-saba. Get out now! Get out! No, Jeric. Dili lang ko. I will be quiet. No. You have to get out. Get the hell out of here! Ay! Hey! Ayaw lang ko, Groya! Get the hell out of my life! Shit! Si Jira. Baby. Nearest daddy. Nearest daddy, baby. Dilit ka biyan. I will be just right here. Oh, sorry. Sorry nga na-disturb ang mong pagkatawag, ha? Gigutom ka na ba? Ha? Ay! Makalagkot! Ah! Shit! Nga na bang bisan sa akong ipakita niya? O magyapon siya masukot ni Abby. You should hate her, Jeric. Aron diri ka na nako mo dagan. Husto. You are just confused. Naaka lang sa emotional state. Sa emotional state karon tungod sa nahitabo. You are blaming yourself sa pagka-ospital sa bata ug sa kamatayon ni Noy Juan. Yes, Husto. You are undergoing an emotional trauma.
Imong gibasol ang imong kaugalingon sa mga pangita po. Busa, angay lati ka sabton. O dili kyud pihaan. Mubiya magkukanod apan mubalik o mubalik paghihapon ko, Jeric. Because I'm not letting you go. Hain ko. Abay, San Pedro? Parehas di bugnaong sa kong suod nga amigo. Si Abay Andy. abay, Hala? Hala? ano mo ka? Hala? Nag-abay sa kanako, San Pedro. Unsa man nagkanahan diha nakamata na na. Pabangunan na nabi aron makatabang nako dirig serves mga tao. Nanay sa doy. Lipong babi ako na eh. Kayawan ko, basta kita kong dugo na eh. Ba diha oy, Action wakay ko galipong. wakay hinungdan. Kadako di bugtaw pero kuyapan na kag makakitag dugo. Ikaw may madlok. Bi, lalim ba? Bangon na diha oy. Naa silang nanay nimo ay. Ibi. Daan pa ko di mo to, bay. Asa ba? Kun hain ang butanganan sa snacks na sila didto. Tora. Kita na yun. Hala? Gusto mo nang gibuhat ni nanay? Gipanood sa iyang bulsang mga kindi ug sa iyang bag ang ubang pagkaon. Ay, naagida ay giliwatan ni ikaw, Marcelino, may giliwatan ka yun. Halalakaw na, badlo nga to dito kay maikong kuy. Pulburon naman tong ako. Yung nanay kindi man. Nanay sa doy. Ay, abot magpabadlong din eh. Ay. Lalo, gidaghan man inog pamulsa. Gidaghan. Gagmay lang unta. Sa, panahan kag yung dako. Oh. Oy, huwatak ko, Marcelino! Gabi na, naman na o pangatsi. Sige na, biya na. Balikan na si Dana. Imo na kong giabog, abi. Wa, pero nakinahanglan si Dana ni mo. Okay ra ko. Daghan na ang nangabot nga kaila ni Lolo. Og niya nasab sila si Nanay og Marcelino. Mao nga lakaw na. Dili ko. Dinhira ko. Nakinahanglan si Dana ni mo. Ikaw, wa ka ba na makinahanglan ako? Kay kunwa, ako, nagkinahanglan pagyapon ni mo, Abigail. Auntie, Mahimupag, humani ining tanan. Magsugod na kita sa sinugdanan. Sama ka ni ato. Ikaw, ako, ug ang atong anak, si Jera. Andi mahimo ba? Dili ni mo anak si Chera. Anak na mo siya ni... Dili na mahinong danon. Kayo man ining tanan. Mo palayo na ni Chera. Unsa? Mupalayo mo nga kamura? Abi, ako. Unsa akong manam ko? Magmalipayon ka o pa ni Dana. Dili. Ikaw nga akong gimahal, Abigail. Andy, please. Dili ko gusto maghiskot ining tanan karong hikayo na. Please. Husto na. Sige. Apan, human sa lubong ni Lolo ni mo. Magsulti ta. Andy. Ang kanahan ay taas-taas nagnapahuway kaganina kay nakuyapan. Unya karon naguna-una sa pagkatuo. Huwag yung batasan ning hanggawan eh. Imbes ako ipapahuwayon karon nga mingaw-mingaw na, naguna-una man hinuon. Tikasan yun. Hoy! Marcelino! Mata, oy! Ako'y paunahag pagkatuo kay nagduka nako. Di ko mahimong mapuwaw o maayo kay tiguang nako. Hindi po ko mahimong mapuog mayo kay bata pa ko.
Magka-stress na sa batanon. Kung katog. Hanggaw ka man di ay. Papahuwayaon ako ay. Sa'yo man bitaw kung mumata. Inigmata na ako, ikaw na sa katuog. Sa magang oras sa magkamata. Alas 6. Asa? Sa'yo ba, nanay? Sa'yo oy. Bango na diha kay ako'y matuog. Puyeng nanay. Ay, duka kay ko. Ilong da, bangon. Bango na. Ay, ayan, nanay. Ay, apoy ayaw, nanay. Suong ko, Duster, be. Ilong da. Oy, nak. Abi, may tuyo mo. Kung di gusto mo nak na aradihang pagkaon, kuan ay, may mo bang balikon ko ng akong anak sa ospital? O, ubanan ako sa abi, Nay. Mag-uban mo? Sige. Lakaw lang mo. Kay kami na'y bahala din ni Marcelino. Ni aman sab ang uban tag silingan nga mga hilumon kayo. Ito, hilimon yun sila, nay. Kabantay. Salamat na ya. Ato na minay. Biyanaw na muna mo, Nay. Abay. Sige mga abay. EM. Di man matubay. Amping mo, amping. Amping mo. Okay. Okay. Dali maghigda. Unsa ba di ay? Sapot na mata kanina. Hilom ha kay matuog ko. Manigarilyo ko kadiyot sa gawas ng. Sige, sir. Ako lang may bahala din eh. Salamat. Huwag pag-ito siya mabalik. God, no. Di na ko mahimong magpaulipon sa akong kasuko. Sa akong silos. Kay wa kini maayong linugdangan. Manigarilyo ko kadiyot sa kawas. Aron magkabalik rasab ko na yun. Salamat sa pagkatod ha. May mong mulawas ka na sa lawak ni Dana. No. Kuya, ganti ka sa naimutangan sa bata. Andy, please. Abigail. Oh. Jerica. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!